Okay. May buntag Pilipinas, may hapon Texas. So naanapod kita igsoon sa pagpadayon sa pagbasa sa pulong sa Dios. So ikaw kung ginaawhag karon nga makig-uban ka nako kung nakahigayon igsoon. So salamat kaayo no nga gitagaan tag kahigayunan sa Dios nga magpadayon sa pag basa sa iyang pulong. Aron natay mga matun-an no sa kinabuhi kay ang pulong sa Dios buhi nga maoy mo hatag ka natog direction, magatudlo nato kung nakahimo tag dili mao no, maga-correct nato. Unya gentle ang Ginoo nga mo correct nato. Although sakit man usahay no, masakit man gyud no, pero makahatag ka nato ni siya og kagawasan igsoon. So uban ko igsoon karon ato nanata sa unang Samuel 13 no, 13. Okay, so 13. Okay, so mag-ampo sa taigsoon. Balik ko. Hallelujah. Jesus. Lord God, nagaduol kami kanimo Ginoo, nining taknaa, ug Lord ikaw mong pasalamatan sa makausap pa Lord. Sa lain na usab nga adlaw nga imong gihatag kanamo. Balang espiritu ikaw mong ginaawhag nga mamuhat sa among taliwala karon. And Lord, I pray nga ang imong pulong o God mahitisok sa among alimpatakan. And nga ang imong pulong Ginoo maga-correct, maga-equip ka namo Ginoo, o magagiya ka namo Lord sa among pagkinabuhi diri sa kalibutan o God. Tungod kay Lord, kung wala ka Ginoo, wala gid kami arang mahimo. So Lord, I pray nga ikaw ang Dios mamuhat sa matag usa ka namo Lord, even kanang mga nanan-aw karon Lord sa video God. I pray nga ikaw magapanalangin sa ilang kasing-kasing, magapanalangin sa ilang tibok panimalay Lord. And I pray Ginoo nga ang imong pulong Ginoo aduna gayoy pagabuhaton Ginoo sa matag usa ka namo karon. So Lord, kining tanan among pasalamatan ug ikaw mong ginapasidunggan pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. So igsoon, padayonon nato no, nanata sa chapter 13 og giuluhan kini gubat batok sa mga Pilistihanon. Okay, so padayon gyapon sa istorya ni Saul no, nga pili nga usa ka hari. Okay, so padayonon nato verse 1 ingon diri, nagpili si Saul og 3,000 ka tawo sa Israel, 2,000 ang didto uban ni Saul sa Mikmas og sa kabungturan sa Betel, og ang 1,000 uban sa iyang anak nga si Jonathan didto sa Gibeah sa Benjamin. Ang ubang katawhan gipapauli niya ngadto sa ilang tagsa-tagsa katulda. Gibuntog ni Jonathan ang kampus sa mga Filistihanon nga didto sa Giba og nakabalita niini ang mga Filistihanon. Og gipatigom ni Saul ang tanang Israelita alang sa gubat pinaagi sa pagpatingog sa trumpeta. Ang tanan makabalita or nakabalita nga nabuntog ni Saul ang kampo sa mga Filistihanon o nga gidumtan sila sa mga Filistihanon. Gipatawag ni Saul ang katawhan sa pagtipon kaniya didto sa Gilgal. Verse 5, nangandam ang mga Filistihanon sa pagpakigubat sa Israel. Aduna sila'y 30,000 ka karwahe o 6,000 ka tawo nga nagkabayo og mga trupa nga daw balas sa baybayon ang gidaghanon. Mitunga sila og nagkampo didto sa Mikmas sa silangan sa Bet-Aben. Sa dihang nakita sa katawhan sa Israel nga naglisod sila kay gilibutan man sila sa kaaway. Nanago sila sa mga langob, sa mga lungib, sa mga dagkong bato, og sulod sa mga lubong og sa mga atabay. Ang uban na nabuk sa Jordan ngadto sa Gad ug sa gilid. Si Saul didto pa sa Gilgal ug ang katawhan nagkurog nga misunod kaniya. Naghulat siyag 7 ka adlaw sumala sa gitagal ni Samuel kaniya, apan si Samuel wala moadto sa Gilgal ug ang katawhan namiya na kang Saul. Namiya. Kibusa si Saul miingon, dad-anganhi kanako ang mga halad nga sunugon ug ang mga halad sa pakigdait ug gihalad niya ang mga halad nga sunugonon. Sa nakahuman na siyag halad miabot si Samuel
So atong ma-remember sa katong una nga chapter, di ba, giingnan siya before pa siya nagsugod sa iyang pagkahi, giingnan na siya daan nga adto didto sa maong dapit, no, sa Gilgal, unya hulat ako 7 days, no. Pero si Saul wala nakahulat, kay nagtuo siya nga si Samuel dili na moadto. Apan ning abot si Samuel, pagkahuman na niya og halad, sa tan-aw nato unsay nahitabo. O gisugat niya si Samuel og giyukbuan. Apan miingon si Samuel, unsa man kining imong gibuhat? No? Mitubag si Saul, sa pagtan-aw ko nga namiya na kanako ang katawhan ug wala ka man muabot sumala sa imong gitagal ug ang mga Pilistihanon andam na sa pagpakigubat didto sa Mikmas. Nakaingon ako, moatake na lamang kanako ang mga Pilistihanon dinhi sa Gilgal apan wala pa ako makapangayog panabang sa Ginoo. Busa nagpakatakos ako pagsunog sa mga halad. No? So nabuot-buot siya sunog sa halad kay di ba naamang gyud sila kanang balaod kung kinsa lang ang muhatag og or pagsunog og halad kay ang halad mas sweet aroma siya sa Ginoo kung ang katong naghalad katong gi-assign gyud, no, nga muhalad. Pero kung nagbuot-buot ra og halad kini wala dili makapahimuot sa Ginoo, no. So atong makita nga si Saul diring dapita naka-disobey sa Ginoo, no? Nag-disobey siya kang Samuel sa mga nag-disobey siya sa Ginoo, no? So okay, verse 13. Okay, og miingon si Samuel kang Saul, binuang kining imong gibuhat, wala nimo tumana ang sugo sa Ginoo nga imong Dios. Kung nagmatinumanon ka pa unta, magpabilin ka unta og ang imong mga sumusunod nga maghari sa Israel hangtod sa kahangturan. Apan karon kuhaon na kanimo ang katungod sa pagkahari ug nagpili na ang Ginoo og laing tawo nga iyang ipuli kanimo nga pangulo sa iyang katawhan kay wala mo man tumana ang sugo sa Ginoo. No? So, dali ra kaayo ang pagkahari ni Saul tungod sa iyahang pag-disobey sa Ginoo. No? So, igsoon ko mag-disobey dito sa Ginoo na gyud siya consequence, no? Perminti gyud sa atong pagbasa sa Biblia katong mga una ng mga libro mga naagyoy consequence igsoon. So, unsa may maayo buhaton? Mga gyud tagpasaylo sa Ginoo, no? So, kang Saulo diri tanaw na to unsay nahitabo. Verse 15. Unya si Samuel mibiya sa Gilgal ug mipadayon sa iyang panaw. Ang ubang katawhan mikuyog kang Saul paingon sa iyang kasundaluhan nga didto sa Gibeah sa yuta sa Benjamin. Unya giihap ni Saul ang mga tawo nga didto uban kaniya ug mikabat silag 600 ka tawo. Nagkampo si Saul ug si Jonathan nga iyang anak ug ang katawhan nga uban kaniya or kanila didto sa Giba sa yuta ni Benjamin. Apan ang mga Pilistihanon didto nagkampo sa Mikmas. Unya may 3 ka pundok sa mga Pilistihanon nga misulong. Ang usa mipaingon sa Ofra sa yuta sa Sual, ang ikaduha mipaingon sa Beth-horon, ug ang ikatulo mipaingon sa utlanan nga nagdungaw sa walog sa Zibuim dapit sa kamingawan. Okay, so verse 19. Niining panahon na walay panday sa puthaw sa tibuok Israel kay ang mga Pilistihanon dili man buot nga may Israelita nga mahimong panday nga maghimog espada ug bangkaw. Busa ang mga Israelita mangadto sa mga Pilistihanon aron pagpabaid sa ilang daro, piko, wasay, ug sa mga galab. Ang bayranan balig 2 ka salapi alang sa daro ug piko ug 1 ka salapi alang sa wasay ug bangkaw. Busa sa adlaw sa gubat walay usa sa mga Israelita nga may pinuti ug bangkaw gawas lamang kang Saul ug kang Jonathan, no?
Og ang mga Filistihanon nagpadalag pundok sa kasundaluhan aron sa pagpanalipod sa agianan sa Mikmas. Mao kadto ang chapter 13 igsoon. Murag nagsugod na ang ilang pakigubat nga kanang after nga gikuhaan na si Saul og katungod nga hari, no? Nagpadayon gihapon siya og lead bisan og wala na siya'y katungdanan sa iyang pagkahari. So tan-aw na to ang sumpay, no, sa chapter 14. Okay, giuluhan kinig si Jonathan misulong sa mga Filistihanon. Okay, usa ka adlaw ni ana si Jonathan nga anak ni Saul miingon ngadto sa batan-on nga gitigdala sa iyang hinagiban. Dali, sulungon nato ang kampo sa mga Filistihanon nga anaa sa pikas. Apan wala niya pahibaluan niini ang iyang amahan. Niining higayuna didto si Saul sa Gibeya ubos sa kahoy nga granada didto sa Migron. Uban kaniya ang mga 600 ka tawo. Uban usab kaniya si Ahiyas nga maoy nagdala sa ipod. Si Ahiyas mao ang anak ni Ahitub nga igsuon ni Ikabod nga anak ni Pinehas nga anak ni Eli. Ang pari sa Ginoo didto sa Silo. Wala masayod ang ubang kasundaluhan nga milakaw si Jonathan. Okay, 4. Dito sa agianan sa Mikmas nga agianan ni Jonathan paingon sa kampo sa mga Filistihanon may pangpang sa pikas o pikas. Ang pikas ginganlag Boses ug ang pikas ginganlag Sini. Ang usa ka pangpang didto sa amihanan at bang sa Mikmas ug ang usa didto sa habagatang at bang sa Giba. Giingnan ni Jonathan ang nagdala sa iyang hinagiban. Tana, mga kita sa kampo ni ining mga dili tinuli nga Filistihanon basin pag mutabang kanato ang Ginoo kay walay makapugong kaniya pagluwas pinaagi sa daghan o sa jutay, no? So si Jonathan nagtuog yun sa Ginoo nga walay imposible sa Ginoo, either daghan og kasundaluhan lang kauban or gamay ang kasundaluhan, pwede gyud silang padaugon sa Dios. Okay, no? So verse 7, miingon ang tigdala sa hinagiban, buhata ang imong gihunahuna kay ako mosunod lamang kanimo. Ang imong hunahuna mauusab ang akoa. Nindot pud no kay ang iyang sulugoon obedient pud kay sa iyahan, no? Mulid si Jonathan unya iyahang servant or iya alagad ning sunod ra pud sa iyahan. Verse 8, unya miingon si Jonathan, mangadto og magpakita kita sa mga Filistihanon. Kun moingon sila kanato, hulata kami diha, ato silang hulaton. Apan kung moingon sila, tungas ka mo ngari, mangadto kita kanila kay mao kana ang ilhanan nga gitugyan sila kanato sa Ginoo. Wow, no? Okay, verse 11, busa mipakita silang duha sa mga Filistihanon ug miingon ang mga Filistihanon, anaay mga Israelita nga nanggula sa mga lungag nga ilang gitaguan. Unya gitawag sa mga Filistihanon nga tagbantay sa agianan sa Mikmas si Jonathan ug ang tigdala sa iyang hinagiban. Tungas kamo nganhi or ngari kanamo kay may ipakita kami kaninyo, no? So kabalo na si Jonathan nga mao ni ang signal, no, sa Ginoo nga ihatag ning ilang kaaway. I mean, mapildi ilang kaaway, no? So giingnan ni Jonathan ang tigdala sa iyang hinagiban. Dali, sunod ka nako kay gitugyan na sila sa Ginoo ngadto sa Israel. Wow. Kuan kay iyang faith ba, no? Imong makita ngang faith ni Jonathan diri firm kaayo, no? Pagkadungog pa lang niya ato nga kuan signal na go signal na to ngayang nabaluan nga padaugon gyud sila sa Ginoo. Wow, kalami, no? Okay, so verse 13. Nya mikatkat si Jonathan, ginamit ang iyang mga kamot og tiil og misunod kaniya ang tigdala sa iyang hinagiban. Giatake ni Jonathan ang mga Filistihanon ug nangahagsa sila ug gitiwasan sila sa tigdala sa hinagiban ni Jonathan. Amen. Mga 20 ka tawo ang ilang napatay ni ining una nilang sangka ug daw naghabas
lamang silag mga tanom diha sa usa ka tudling sa uma, no? Okay. So dali ra kay nila na pildi ang kaaway. Okay, verse 15. Nagkaguliyang ang mga Filistihanon dito sa kampo ug sa gawas lakip ang tanang kasundaluhan, nangurog ang mga gwardya ingon man kadtong nanulong. Unya milinog ug kusog og hilabihan ang kaguliyang. Nagi-back up ang Ginoo no kay gipalinog din sa Ginoo. Okay, so padayon ta. Verse 16. Ang mga gwardya ni Saul dito sa Giba sa Benjamin nakakita ni ining kaguliyang ug niingon si Saul sa iyang mga sakop. Susiha kung kinsay wala dinhi ug nahibaluan nila nga wala dito si Jonathan ug ang tigdala sa iyang hinagiban. O giingnan ni Saul si Ahiyas, dad-angan hi ang sudlanan sa kasabutan sa Dios. Ni adtong adlaw ang sudlanan sa kasabutan gidaladala sa katawhan sa Israel. Samtang si Saul nakigsulti sa pari, misamot ang kaguliyang didto sa kampo sa mga Filistihanon o giingnan ni Saul ang pari. Wala na'y panahon sa pagpakigsayod sa Ginoo. Murag ko na kaya siya nang nagbuot-buot na lang gid siya, no? Okay, so si Jonathan kay naman siya gikuan no nga faith niya nga ang Ginoo nag-uban nila, so kuan kay iyang faith firm kay sa Ginoo. Pero si Saul ingon siya wala nay panahon sa pagpakigsayod sa Ginoo tungod sa nagkaguliyang na mga tao, so wala na siya time mo ingon or makigsayod sa Ginoo ba, no? So verse 20, unya si Saul ug ang tanan niyang sakop midasdas ug ang mga Filistihano nagunay ug pinatianay tungod sa dakong kaguliyang. Niining higayuna ang mga Hebrewhanon nga tipon sa mga Filistihanon didto na dapig sa mga Israelita nga sakop ni Saul ug ni Jonathan. Sa pagkabalita sa mga Israelita nga nanago didto sa kabungturan sa Ephraim nga nanagan ang mga Filistihanon, mitabang usab sila paggukod. Misaylo sa bit-aben ang panag-away o giluwas sa Ginoo ang Israel ni adtong adlaw. So gracious yung kayang Ginoo igso, no? Okay, so 24. Nangaluya ang katawhan sa Israel ni adtong adlaw kay nanumpa man si Saul nga nag-ingon. Tinunglo ang tawo nga mukaon sa dili pa moabot ang gabii o sa dili ko pa kapanimaslan ang akong mga kaaway. Busa walay tao didto nga mikaon. Unya ang tanang katawhan miadto sa lasang og nakakita silag dugos didto sa yuta. Apan walay nangahas sa pagtilaw niini tungod sa ilang kahadlok sa panumpa ni Saul. 27. Apan wala masayod si Jonathan sa panumpa sa iyang amahan, busa iyang gitunlob sa dugos ang tumoy sa iyang sungkod, unya gitilawan niya kini. Diha-diha na arang-arang ang iyang gibati. Unya usa sa iyang sakop miingon kaniya, nag-ingon ra ba ang imong amahan nga tinunglo ang tawo nga mukaon niining adlaw og nangaluya ang katawhan. Unya miingon si Jonathan, walay pulos ang pagdili nga gibuhat sa akong amahan ngadto sa katawhan. Tan-awa maayo na kaayo ang akong gibati kay mitilaw man ako jutay ni ining dugos. Mas maayo unta kon makapatuyang og kaon ang katawhan sa iyang nailog gikan sa ilang mga kaaway aron daghan unta ang atong mapatay sa mga Filistihanon. Hinumdum na itong Filistihanon kalaban sa Israelita. Okay, verse 31. Niadtong adlaw ilang gipatay or gipamatay ang mga Filistihanon gikan sa Mikmas ngadto sa Ayalon ug luya na kaayo ang mga tao. Nag-ilugay ang mga tao sa mga butang nga gipamiyaan sa mga kaaway ug nanakop silag mga karniro ug mga baka.
ilang giihaw kini og ilang gikaon lakip ang dugo. Oo, lakip ang dugo. Dili baya ning dugo jud, no? Unya ilang gisuginlan si Saul. Ang katawhan nakasala batok sa Ginoo kay giapil man nila pagkaon ang dugo. Di ba, no? Kay dili gyud ipakaon ang dugo. Kay ang dugo diha ang kinabuhi nagdagan, no? Nadyo na siya sa Bible pod. So, nasuko ang Ginoo, no? Nakasala ang mga katawhan batok sa Ginoo kay giapil nila ang pagkaon sa dugo. Okay. Og miingon si Saul, gibudhian ako ninyo, pagligid kamo bato nganhi kanako, og misugo pag siya, pangadto kamo sa mga tao og padad-a ang tagsa-tagsa kanila og baka o karniro aron ihawon og kanon dinhi. Ayaw kamo pagpakasala sa Ginoo pinaagi sa pagkaon og dugo. Busa ang tagsa-tagsa ka tawo nagdalag baka ni adtong gabhiuna o giihaw nila kini. Nagtukod si Saul og halaran alang sa Ginoo ug mao kadto ang unang halaran nga iyang gitukod alang sa Ginoo. Okay. So verse 36, unya miingon si Saul, manglugsong kita og sulungon nato ang mga Pilistihanon inig kagabii og hutdon nato silag pamatay sa dili pa mabuntag. Og miingon sila, buhata ang imong gihuna-huna nga maayo. Apan ang pari miingon, magpakisayod una kita sa Dios bahin niining butanga. Busa si Saul nagpakisayod sa Dios. Sulungon ko ba ang mga Filistihanon? Itugyan ba nimo sila sa mga Israelita? Apan ang Dios wala mo tubag ni adtong adlaw. Okay, verse 38. Og miingon si Saul, ngari kamo kanako kamong tanang mga pangulo sa Israel aron makita ninyo kung kinsay nakasala niining adlaw. Kay ipanumpa ko sa Ginoo nga manluluwas sa Israel nga patyon ko gayod ang nakasala bisag ako pa siyang anak nga si Jonathan. Apan walay mitubag kaniya, busa giingnan niya ang tibuok Israel, diha kamo sa pikas ug kami si Jonathan nga akong anak ari sa pikas. O giingnan si Saul sa mga tawo, buhata ang giisip mong maayo. Busa si Saul miingon, o Ginoo, Dios sa Israel, nganong wala mo man ako tubaga karong adlaw. Kung ako ang nakasala o si Jonathan, ipakita ang Urim. Apan kun ang nakasala mao ang katawan sa Israel, ang Tumim maoy ipakita. Apan ang natungnan sa Ripa mao si Jonathan o si Saul. Unya si Saul miingon, himua ang Ripa tali kanako og sa akong anak nga si Jonathan. Og ang natungnan mao si Jonathan. Unya giingnan ni Saul si Jonathan, tug-ani ako sa imong gibuhat. Og si Jonathan miingon kaniya, mitilaw akog jutay sa dugos pinaagi sa tumoy sa akong sungkod, busa patya ako. No? Kay di ba ningon si Saul ganina, tinunglo ang mukaon atong adlaw, no? Hangtod dili siya makapanimalo sa iyang kaaway. Na si Jonathan kay wala man nakabati pag ingon niya. So murag kumbaga inosente si Jonathan, no? Pero kay mao man na iyang giingon. So karon unsay nahitabo? Okay, 44. Og miingon si Saul, patyon unta ako sa Dios kun dili ko ikaw patyon, Jonathan. Apan miingon ang katawhan kang Saul, patyon ba di ay ni si Jonathan nga maoy nakahimo niining dakong kadaugan alang sa Israel? Ayaw siya patya, kay buhi man ang Ginoo. Walay matagak bisag usa ka buhok sa iyang ulo kay gitabangan siya sa Dios sa iyang nahimo karong adlaw. Busa niining paagiha giluwas sa katawhan si Jonathan. No? Si Jonathan gidapigan sa mga katawhan kay kabalo ang mga katawhan nga wala si Jonathan. Kabalo sa giingon sa iyang papa. Gitabagan siya sa Ginoo, no? 46. Unya wala na si Saul mupadayon paggukod sa mga Pilistihanon o ang mga Pilistihanon na mauli na sila or na mauli sa ila.
Okay, 47. Sa dihang naghari na si Saul sa Israel, nakig-away siya sa tanan niyang mga kaaway nga naglibot kaniya. Ang Moab, ang Ammon, ang Edomia, og ang mga hari sa Suba, og mga Filistihanon, og nabuntog niya silang tanan. Daghan siyag nahimo nga nagpaila sa iyang kaisog o gibuntog niya ang mga Amerikanhon. O giluwas niya ang Israel gikan sa mga kaaway. So ang Ginoo, grasya kaay siya igsuon, no? Grasya kaay siya igsuon. Ang mga anak nga lalaki ni Saul mao sila si Jonathan, si Isbi ug si Malkisua. Ug ang duha niya ka anak nga babayi mao si Merab nga magulang ug ang manghod mao si Mika or Mikal, no? Ang asawa ni Saul mao si Ahinoam nga anak ni Ahimaas. Ang komandante sa iyang kasundaluhan mao si Abner, ang anak ni Ner nga iyang uyuan. Si Kish mao ang amahan ni Saul ug si Ner nga amahan ni Abner, anak ni Abiel. May kanunay panag-away tali sa mga Filistihanon ug kang Saul samtang naghari pa siya o gihimo niyang mga sundalo kadtong kusgan og isog. Okay, igsoon, so mao kadto ang chapter 13 and chapter 14, no? So atong nahibaluan nga si Saulo nagbuot-buot katong, di ba, pag kuan giadto siya sa bukid. Maghulat unta siya dito 7 ka adlaw kay si Samuel mo abot or maghalad sila sa Ginoo. Pero wala siya nakapaabot, no? So naka-disobey siya sa Ginoo. Apan gawa sa iyahang pag-disobey, gitugutan gihapon siya nga magmadaugon sa iyahang pagkig-away sa iyang mga kaaway tungod sa grasya sa Ginoo igsoon. So yung ana pod no nga kita usay makasala ang gid no. Perminti yun na. No, kadili man kita perfect tres kalibutan ba. Nagi mga sipyat nga atong mahimo. Ang ato ang hinumduman perminti nga ang Ginoo grasya siya. Muhatag siya kapasayloan sa dihang moduol kaniya. So igsoon, I hope nga natay na learn karong adlaw, no? Nga dapat moobey ta sa Ginoo. Pero kung naka-disobey naman ta sa Ginoo, balik ta sa Ginoo, no? Kini alang kanimo ug alang pod kanako pagpahinumdom sa atong matag usa ka kaugalingon nga diha ra gyud ta sa Ginoo makaduol, no, makapangayog pasaylo kay siya pod ang makaotro sa ato ang kasing-kasing. Ihatang i-transform sama sa iyang hulagway. So igsoon, salamat kaayo sa imong pakig-uban kanako karong adlaw. I hope nga magkita na usab kita sa sunod higayon. Daghang salamat.